Ano, ano, manay kahimtang ni tatay, kung sakit ag tiil. Mukamang padong sa CR. Ali, kapti sa... Tulong ni tatay. Masuk tubig, di ako kumagi. Kumagi agi pang tata. Nanabi isda. Nay, layuan na. Ay, picture eh. Muna emang gamit mo dun. Na iwa na may ipalit og gasol. Ang tatay picture eh. Kuan sa dang ano. Tulabi. Ayan, tulabi ako na tulabi. Ha? Ako na picture. Saan man na ni mo, Nay? Bukas dari bukas. Kuan ito lang. Sa Nay. Udang agmig para namo pamahaw. Sa Naingian ko. Ito, sige, nasa tira na. Kau kaki sabar. Na. Fokus dan dulu man to kabaso tumidang ang tulukod at tubig. Kapag nga naan. Adik na mo. Nga na. Nga na. Desikon. Duha. Puno na. Sikon na. Ini ka puno. Dito na. Dijihod. Video. Lek. Sila na. Nay. Ito nadako ubos. A slide. Among gamiton ka ni slide. No? Namanggod ko ato. Ate, isugnod man kay wa man tay kahoy.
Pamanta slide ubos. Dungag na mi, nanang dungag na mi nanay. Na. Kay among Dungag na ipamahaw. minanay. Among ipamahaw. Iop na ko. Ni tatay kayo. Pamanil. Ito. Ito tatay ana. Ito na po sila dito. Ano sa tabak na picture nita? Oi! Sabagay. Nay. Sunod. Cuma naman. Picture siya. Naman may pagka ang tatay, hindi naman ka luto kanina naman bakit. Kaan po ko ano. Kaan ka? Pero na. Kaan dahil tawag ko agad ng baby love. O, water oats. Ang ibutang sa anak, tasarayan mo. Tangan ko na ito milk. Ito. What? Ito out. Kaan dahil tawag ko na po ang baby love. Water oats. Nay. Yan na. Ano na yung sukal? Ha? Ano yung sukal? Okay, yan na. Ba't nga siklal?
Makaripit ko eh. Ano yun? Ang bibilab. Quaker oats. Saan ko ng bibilab o quaker oats. Kaya ko yung picture. Kaan ko nagbata quaker oats. Luoy yung taon. Tangan ko gatas. Nagbana na masakit gani diyang tuhod, andar gani rayuma. Kamang din na siya padong sa CR mulibang. Na ijang walker. Kaan siya walker ut sa taon. Erong di masakag diyang sugar. Kahoy rin yung gamit ng dunga guys. Kaya wala may kapalit. Gasol gawas pa. Napakamahal ang gasol karon 1,180. Grabe. Pero naluto mo ito guys. Bisan ang kahoy ra. Maman ito sunod ka niya ito nga. Wala pa ng kuan. Wala pa ng mga gasol ka niya ito. Nakaluto mo ito sila. Pinobre nga pagka kuan guys mo na dun eh kay naman ta sa pandemic kuha ko ikipanahi mo ni
Why ikapalit o gasol. Thank you for watching guys ha. Punta, inyo kong i-subscribe katungo kung maka-subscribe, like, comment, o share. Thank you. Have a nice day. Thank you very much guys.